So namin ron sa Riverside. Susuba sa Riverside. O, diba? Nag-among tour guide si Joshua. O na, taga dito Munupyo. Tingin taon. Gulera tayo. Ginoo ko. Una mi nakaabot din hing dapitan, nagpukalisod pa mi sa dalan sa kapawitan. Mo na among mga tour nag-ingon may mga gipambugno. Nagtuon na mi naglabang alkay adto mi dito. Ano? So guys, the water is very high pressure. Intaon o. Ala, kundawan mo lang tanim mo. Kundi maanod ba data? Hindi maginunit tayo para di mga anod. Ginood ko. Hala, yung kipot na ko. Kasi hindi matutato na ilok. Pakner, uy. Nani, wag ko siya? Mas kuhan dito katong diri, miti. Kita, mas kusok. Nawa na pagkalisod nagduha. Ano to? Tapos kita aton. Ay! Guys, Surang madam. ang view. Laban na. Laban ng alaksan, oh. Maligo. Ay! Nagdapat ko sa kabalding biskuit, ha? Biskuit, guys. Kaon mo. Sakit kayo. Pag-isod, pumiglakaw, eh, bisugat, manamo ang tubig. Kaon ko ba? Lumulok ko. Uy, murag ako na dyan yung bit-bit ng kanilas. Ay, murag maglisod mo ko, ay. Kung ano, musukol ba? Ang sukol. Ang tubig. Naligo naman yung usa, oy. Hindi pa nagkasaw naman, oy. Wala, nakabuhay na lagi. Hala ka na to, radyo diri. No, mara ba to diri, no? Oo, mabukayo. Likipot, uy. Nangita, naglugod si manager. Ay, ginoo ko na yung kahintang. The prom, guys. The prom. Parang tuan na po na itong agyanan, eh. Uy, lao, mandi di anak. Kalisod ko na nila ko. Ay, marang tagrobot. Kami jipit, eh, may ani, dire ko rice cake. Jipit. Uy, lao, malagi na. Partner, ay mong bag, partner. Ako ikuan ni Saka. Ay, ito na lagi. Naginunit tayo, naskuhan kay parte ng yauma. Nagdapag mga baon. Abot kami sa kuhan, guys. Naked Island. Wow! Ay, salamat. Nakasugakot yung taon. May atong kusog na kuan, oy. Muna, Naked Island, guys. Narahanapay, kudungagan. Dar-dar, ito silang Marlon. Siguro. Ano na, kumaligoy? Daga mo tour guide, guys. Oh, mo sila. Say hi, sir. Nasa wala mga tour guide. Imo ra ba may gikuan at gisalang atong malisod nga dalan. Magilis ko niya, puti ba? Hindi nga kung saan nakalabay doon. Pareha dito suwa nga lagom. So, sa ikastorya ni mo mas nga nailok ka. We have just arrived. Lagot sa kulilaw. Nagpapalagi tatong banig. Mga tog na. Inaran. Mga tog. Dari bahar mo talagang kusog na ano dun. Kada costume ako. Nangita na costume. Wala na, lagi ko ano. Lagi ato ya. Uy, maligo sa tayo sa taman. Uy, gipaningot pamanta. Mudi may halong ano. Sa wakas in Ma'am, town. ipasa tong video ma'am kay dito ko kalimot atong video ma'am nga inyo kong gibiyaan. Nakaputid na anak ma'am. How? Hamis kay ka murag nag-on po sila. Ham. Wala lang mo na may. Hindi nga bat ka. Sa lumion. Wala nangita na lagi glugod si manager ha. Ay, Ginoo ko. Ito pa ni pang dito. Ay, busi sa bitaw. Uy, Ginoo ko. Katumba bitaw na. Kalim adto tong naitat bitaw ka to itong. Nagatubag na niyo. Nagpusing-pusing na rin mga laway. Kani nga na nag-ginagin. Sari ko ta ba? Daga mong mga baon, guys. Picture ko sa madam. Hello, China. Hala kahangin. Oy, kahangin ba sa Korea? Dahan pag atong tour guide, oy. Nagkukumbati po siya, oy. Snapchat.
Ibig yun na. Mado. Magkita ko na. Are, hoy! Mangihit ako. Okay. Mangihit lagi ako. Kalawag na kukuha na ba? Di ba di pamijipit? Sugdi nagpagihi. Nagyan na to? Ay, kainit. Tignan mo, diri. Wala, may gusto ba? Hindi ko naman. Ano, nanginit lagi ang tubig. Nanginit ka? Natusuan, nanuli na. Eh, pijipit ko! Wala, nag-jackstone. Oh, bakit ganahan ka nito mga bato? Nanay ka nag-jackstone. Jack! Help me, Jack! Jack, help me! Ay, sarang init ako. Warang way alimuot, bitaw. Hindi ka mo walang gawin. Pila? Libo ko wala kayo? Labog. Ganiti ko ninyo. Nagkatawa ko kung buhat kayo mo, Bar. Uy! Help me! Nag-play ito? Nag-play ito, no? Parang tupol ba eh? Pwede magkumutulin! Hindi kumutulin! Magilang ka lang, ang gugba ka, tuloy kita pag meron. Sige, nagpapajipit ako, tumamili ako. Mulutong. Ang gano'n, nagkaglawar ko rin. Wala tayo, gusto mo rin na tanawan na! Alam mo eh, pagdabarog-barog na nangyayari. Di ba na ngayon, ano na yun? Jack! Jack, may dahon. Magkakaon na rin eh. Magkakaon na rin. Popcorn. Mangga na ito, parang namabot sa inabangga. Eh, ano na walang ngoy, oh, mga pro. Wala rin. Oh no! Guys, di mo ka ba walang ngoy, Ray? Naisal pa bida. Saan na, huy? Basing mabalib ba? Mga busog lagi na kayo natusok. Aning Ang pa naman mo, nasundo na tawag pa nga. sige, kaon taan nagpag. Kaon. Wala ginadahot pa. Hoy! Kunay! Anak! Gulit ko lang ko. Okay, doon ko lang mo. Isang din ako. Kita na. Hala! Red na rin. Ay, tanod! Tanod! Bakter! Lamoy lang! Mana, manguli na ta. Basta kasi kumapas mo! Sana uda. Sana uda. Buhay pagkain! Buhay pagkain! Ano ka, maglingkod-lingkod doon, tinangakas. Ano ba? Malasog! Kayamanan. Uy! Oh no! Ay! Nakapag na magkuhan. Ay, pakkuhan. Hoy, ang cake! Uy, na natong kuan. Ano ang birthday celebration? Happy birthday! Pagpabahaw ba? Naglakaw ra. Ha? Naglakaw ra? Ay, naglakaw. Ito dire. Bot-bot? Ito niya bot ko. Ito, wala ka ganihan. Tingnan mo papawa ko na kadiha.
Ah, mo tigdugay ka dito sa nagnawa. Ano? Malgumugmay ko. Oh, popcorn diha, popcorn. Uy, lagi ha ka na i-vlog. Okay. Ilong. Urok play, lagi na ito eh. Nag-play na ka ng... Naglakaw ka pa ng direkan mo, oh? Ito, deka! Oh! Nag-play? Ah, nakuha pa rin ko. Parang makabalik ng lakaw, kinalayuan. Isa naman ang nilunto. Wala ka naman ganyan. Uy, Odin, isa na nilunto. Hindi mo kami kaya naman na eh. Sa mga bird. Nalagay ka slides na. Wow! Wala nga yung pinagulahaw, kinagawa ng mga tao. Moto yung hirap ko. Diyan na. Awali mo nagdungan ta na? Nakapitan na. Yung una, manisusi yun niya. Mas nauna kung Kaya nga yun. Sakit ako niya. Pag-abot ko dahil na ako na. Ibutid na akong bunso. Ito, anak dyan rin dito. Ay, dito ko na. Uban, matot siya ko. Kisa ka uban. Basta magduli lang, di ba? Hilain ko na nito. Tuwa ko na nanungan hasa ako na nasuwa. Paano na paano? Ma'am, may bukin mo, ma'am. Eh, popcorn na. Pagkakan na mo dra, uy. Ano eh? Alam mo yan? Hindi mo na mabusal babida. Walay, kandi na, kusog. Alam, diha. Di, ha? Magbarog, ha? Berting lapo ka dito sa... Ang gagaan din ni Hoy. Ligid, bukas ko ni. Okay, sa agyan. Uy, sila doon. Yung mga hangak. Sige naman, mag-vlog. Tingalin ako. Oh, nag-play. Nag-play. Ito na tasa. Ana. Uy, love tayo, oh. Wa na, oh. Hindi man na tubig. Coke. Basig ginabista
Ay, magkisi-kisi mas. Hi vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Ayaw pangon mama, ayaw pang isik. Durog mga syukoy guys, mga langoy na. Dugong! Nanas na maglugod. Ang gasa ni mama maglugod. Naan mo lang nagbahad ka ba? Nagabog. Boy? Iya, gasa mo na dila ano, Nakalimutan na ako ng hari di ginusto. Ay lagi kanta-kanta. Lang dito. Paglalagting ko na daw sa isang pag-aawit. price in Congo? Ginoo guys katong na ba di ani. Ibalik ko. Ba't pala nakangutiya ka? Hi! Miss Universe! Miss Philippines 2021! Say parang hinog sila des. Ato ako dito. Philippines. Oh, China! Kurog na hawa it. Nang lagom na si Daray Tuko na nagamilangoy. Nakot kayo mo ha! Ayan! Taas! Uy! Ito na rin habat ko siya? Uy, di man budlaman. Kasi buto na na nalubog ko ba? Bato. Ate basta. Ano daw? Dito ay magkasunod tagbalik. Ano tadi ana? Picture na talita. Ay! Woo! Ay, nagyan ka doon. Ayun na doon nino. Wala kay likon. Duwa diari mo. Mag-lecture ka ako sa kawan sa. Effect. Ay, gusto na yes. Ay, nagdamama kayo. One, two, three, smile. 1, 2, 3, smile. Mana? Mana? Kami. Sige, kamu. 1, 2, 3, smile. Mo TikTok man dia eh. Napa? Napa pictureanan? Uy, binuang. Lumos naman. Lumos naman na. Di ba na effect? Guys, ariyon ako sila. Sila dari sa laom-laom. Ang mga sulukoy. Sila. Mas, videohan ti ka, Mas. Ingato ba? 1, go! 2, 3, go!
Laira sa unang bulol. Go naman! Oh! Ay, ka-nice ba? Uy! Di ba ako nakudlapan? Rina, sundog ka tagatang babae ba? Ne! Tarayan na. Ang nang dyan eh. Ang nang music yung muna. Nawal. Sorry kalau kumaduang. Sa Ilang yung second tao? May ko kahalong. Kinsa ba? Kuan ba? Sa tingnan nagdala. Makinadaw, ang tatanan na ligo. Tataas kayo? Ang bayron. Chere ko. Katulog ako direk pagka pinag ko lima. Video ni. Dito ni bayron. Hinga na. Dagan di sa paso. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal? Grabe boleh lo bugot. Sa mahirap mo pagka-recognize ko na kay pagtungko siguro sa kapete. Sana ka malinda struktura no. Sa katingin sa sinta. Laom. Oo. Dala tong stand kaya kita tanan. Oh, ako ni ikaw. Sikaw ni Rui. Kaligid-ligid mo ginas kunin. Hindi na pag ito nagsala. Kuan si ni ba? Boy, look, ang look. Mas di ato ako man di ato. Hoy, ni Ana magkala magtilpon. Sana. Sao? Adong namita mo eskwelahan. Tara nga mo kuan. Kabato mi dito dapit. Ginuruya naman tanas mads dito. Muni mga gipangkuha sa mga di ka mo lang oy. Ito tapas na ka oh. Kapoyak tungtungas dito. Amo pagangoy sila. Niluto ang niluto. Wala mo na lang na space. Pagod ko na ba? Dahon mong good ni. Mike. Hi. Ay na pa man lagi dayo sumpay ani no. Mura ra pud sa katong sa tulay ba. Mura dagat ha? Kini mga ngani ba. Mga puti ba ninyo diha oy? Mga hamis mangyud wala oy. Ka mga siga pag mga panit eh. May palubong ka. Kainit ani. Ay sige, amo kay lubong sa itong mubaha, kana kumawad. Wala mga mas manguli na Mickey murag na nag-um na yung ginuok ko. Delikado di ani sa kuan. Delikado. What? No di ani sa kuan. Manguli namin ah. Mubang ko ni mo ko diha og gram na. Nabali man ni pagkahig. Bye na bye. Shout out din ni Ate Juvie, Coronel Madam Juvie og sa Boho Vibe. Shout out. Ha? Katong naman to dato na to. Kisa pa to man ko shout out. Shout out ni. Shout out ni. Shout out sa tanan. Shout out tanan nga mga mananawan. Salamat sa inyong support. Oy ning pilit. Ginoo ko. Nas manager ah. Nanguha siyag mga kabhang sa BJP. Sa naman ni oy. Namay dako ka jung bata ni. Kapjut ta suni ko. Wala gi ko nakuan. Wala nang tagod. Bye bye guys. See you for our next vlog. Bye bye.